Nanggukod og sundang mga katropa sa nagsurvey sa yuta sa dakbayan sa Naga, gidakop, gipriso. Na, mali problema sa yuta lagi mga katropa. Detalye sa report sa Ronato ginipiragi sa pagpamati ni katropang June Cator. Live report. Yes, katropang Jerry, no? Di ay ka mga lalaki ang gipadakop ni sa kapulisan sa dakbayan sa Naga gumikan kay giingong nanggukod ni og sundang atol ni sa pag-survey sa yuta. Nadakpan ni dito sa may Aporoksay, Sitio Tayad-Tayad, barangay Kantauan, City of Naga, alas 4 ni sa hapon ang kini mga dinakpan. Giila nga silang Dionisio Alfante Villarmia, 59 anyos minyo, ug kini si Nicomidas Bacaro Villarmia, 36 anyos ulitaw. Parehong ning mga residente sa buong lugar kining biktima. Giila usab nga si Nestor Labandero Alcansado Jr. hamtong ang panuigon. Residente gihapon ni simong barangay sa investigasyon sa kapulisan. Gipangalasay si media sa gabi. Nakadawat ang kapulisan og tawag gikan sa usa ka concerned citizen. Kalabot na niining trouble alarm sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga samtang matud pa nagtan-aw kining biktima sa usa ka surveyor nga nagsukod nga nagsurvey niini nga yuta sa naisgutan nga dapit kalit lang nga mitungha kining unang suspect kini si Dionisio giatake ang kining biktima gamit ang kini ang sundang apan nakalihay sa pagpanigbas kining biktima hinungdan nga wa ni maigo in town sa sundang samtang maigong midagan ang kining biktima ug giingog gisunod kini si ikaduhang suspect kining 36 anyos ug gihapak nini nga dang kahoy hinungdan nga nangasama din taon ni matud pa ang biktima. Itangbong na karon ang duha ka mga suspect sa kapulisan sa selda sa kapulisan sa City of Naga og mga kaso nga physical injury and grave threat ang gihikay na batok niini. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Catorex sa FAMNU. XFM report.